Dan, nganong nanood man ta din eh. Ani na ako mamatuli kung tinuod ba na dahil ko magkakago, Jess. Mahal ti ka, Danilo. Maong buhata ang gusto ni mong buhaton ako. Salamat, Jess. Jess, dito ta sa kong gipati. Gamilit ako na namin, Jess. Mas misamot ba yung mga akong kumpanya? Ha? Magkikita ka na ako? O, Dan. Oh, dili pa rin mahimo kung imo lang isulti din sa cellphone? Gusto ko nga personal ta magsulti. Tungod kay importante kaayo ni. Oh, sige, sige. Sige, magkita ta. Ano sa mga importante yung isulti na ako, ha? Anong dili bang mahimo nga isulti sa cellphone? Danilo. Mabdus ko. Sa? Mao na. O sabi itong buhaton ini ron. Jess. Kung ano kini? Dili pa ba ko andam ng dawat ng komplikasyon, eh? Nga sa ato pa. Imo lang ko pasagdan. Sorry kayo, Jess. Pero, naglibog pa ko sa kumbaton. Maayo ra gyud ay nga dili ko tinuod nga mabdos. Kay imo ram day ko pasagdan. Ha? Kasi, pati may ipasabot. Giprank ra ti ka nga mabdos ko. Kay gusto ko mahiba ko lang sa imo reaksyon. Oh, O kung tinuod pa day kong mabdos, imo ra day ko pasagdan. Wa kay ayo nga paglalaki. Jess. May pamabuwag ta. Jess. Pila na katuig na nakalapay. Sukad mga nagkabuhat ni Jess. Kumusta na kasi? Uy, hala. Ang gusto ko ng Jess, ang chat na ko. Si Angie. Dan na ako'y ibalita ni mo. Bahay ni Ate Jess. Ako tawagan si Angie. Hello, Angie. Kung sa'yo mong ibalita na ako, bahay ni Jess. Kuandan. May kaipo naman si ate og may anak na gani sila. Ano sa? Pero maulagi. Bago pa sila nagkabuwag og nibiya ang lalaki. Okay, G, may mo bang hatagan ko nimo sa contact number ni Jess? Sige Dan, ako lang i-chat ni mo. Ano nawag man ka? Sabay mo toyo. Gusto ko mga ipasaylo sa kong gibuhat nimo, Jess. Okay ra eh. Kalimtira to. May mo bang makikita nimo? Kaya naman. Oh, gusto lang kong makakita nimo. Ikaw. Sige. Ari lang sa mo probinsya. Kumusta naman ka? Nia. Inahan pero dili asawa. Kung dili pati nga ko talawan ni atong unang panahon, ako binuntag ang mahal si mo anak. Dili na ta mag-iskot ato tan. Milabay na to. Unsa man di mo tuyo na ako. Nga gusto mo ka nga makakita na ako. Gusto lang ko na may bawa ka na hindi ka rin dapat di ka, Jess. Danilo, Kung andam ko mga mahal si mo anak. pangitagdag ka, oy. Anong ako man intaw ng imong tuyuan nga may anak naman ko. Ikaw ang gusto na ko, Jess. Umatagi lang ko kay kayo na higugmaon ka pa ko sa. Ako pa nang una-unaon, Dan. Jess, kuha na akong daan. Unsa man ni? Akong gipalit para ninyo. O may gipalit sab ko nga gamit para sa bata. Nganong imo man gibuhat, Dan? Usbo na ko sa pagsulti mo, Jess. Mahal ti ka. Ug andam ko mga mahal si mga anak. Nahibaw ba ka? Nga sa imong gibuhat ron.
Inanay nang nabalik ang akong gugmay nimo. Tinuod Jisa. O, Dan. Nasa ato pa mo sugod ka nga. Magpalit na. O, Danilo. Salamat, Jisa. I love you. I love you too, Danilo. Grabe nga kung kalipay niya itong higayon nga nakigbalik si Jisa nako. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad. Ini akong tampo. More power sa RMN.